Accountability o ang pagpatubag sa tanang mga nalambigit sa korupsyon sa nasod mao ang panawagan sa Philippine Association of Local Government Accountants Confalga, Visayas. Sayranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Sila ang makapin sa 7,000 ka mga tigbantay sa kwarta sa gamhanan nga sakop sa Philippine Association of Local Government Accountants Confalga nga nagpahigan og tigom sa Sugbo. Wa itago sa mga accountants ang ilang kadismaya sa natabong halapad nga pagpangawkaw sa kagamhanan. Busa nagkayusa sila karon sa panawagan sa katawhan nga ipatuman ang transparency ug papanubagon ang mga nalambigit sa korupsyon. We become frustrated of what is happening and we wanted transparency and accountability for this dahil hindi lang ito issue ng maliit na issue. This is a big issue. As the National Organization of Local Government Accountants in the country, we support the call for accountability and transparency in the public service. As local government accountants, it is our duty to protect the government resources. So hearing the issues now, it makes us frustrated. Hiniusang panawagan sa mga tigbantay sa kaban sa kagamhanan nga adunay mapapanubag niining halapad nga pagpangawkaw sa kwarta sa katawhan. Gidugan sa mga opisyal sa grupo nga nagpasan sila og dakong responsibilidad isip tagbantay sa kwarta sa katawhan apan limitado ang ilang gahom. Busa malaumon sila nga mahatagan og katumanan ang Magna Carta nga nag-ung-ung karon sa Bay Balauranan. Maghatag matod ba kini og igong gahom sa pagproteher sa kaban sa katawhan. The Unified Association of Local Government Accountants, we as well call for transparency and accountability. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.